Pag nag-isgot kita graduation ceremonies, it calls about commencement. But dili kini ang katapusan, kundili bag-ong sinugdanan kanatong tanan. Mo ng atong baccalaureate masses, ang atong tema, halad o pasalamat. Pasalamat kita sa Ginoo sa upat ka tuig nato o gunong ka tuig nato sa National High School. At the same time, nangayo kitag tabang sa Ginoo, nagiyahan kita sa ato mga desisyon sa mulaabot na panahon. Ato po't pasalamatan ng Diyos sa ato mga ginikanan na nagdedicate good ka nato na kita makauman o eskwela sa high school. Ato po't pasalamatan ng atong mga teacher na nag-antos ka nato sa atong pagkabuliyagon apan nagpadayon sila pagtudlo ka nato. Daghang kayong kitang angay pasalamatan human upat ka tuig, unom ka tuig sa high school. Tingali, makadungog ka mo mingon ng matao kaninyo na with a good education, opportunity will knock at your door. Kung maayo ang atong background sa edukasyon, dagantang oportunidad na matubang kanato. So karon padayon kamo sa inyong journey, mubiya ninyong high school, pero padayon sa inyong journey. Perhaps ang uban ninyo nakapasar na sa mga college entrance examination, ang uban tingali ninyo gadua-dua ba mo eskwela o dili? Ang uban tingali kaninyo mo abroad ba o magpa-Manila? O ang uban kaninyo tingali, magminyo na next year. Asa diha? Magminyo o may eskwela? Okay. Klaro kayong may eskwela, dili ang magminyo. And so this is a chapter in your life na mabagon ang katapusan, pero na ay kabaguhan in another chapter in your life. Sa panahon karon na daghantang mga problema ang giatubang, but remember this, in every problem that we face in our life, there's an opportunities to develop. Kanang problema na maabot sa atong kinabuhi, oportunidad nato kini na mo-develop ang atong kagalingon. But always remember the values that we learn in school. Kanunay, makita nato sa atong sa elementary pata, ang Filipino values nato. Pero tulo ang ako gadiskutan karon. First is that being generous. Second is that the service. And third is the fairness. Kanang pangkamahigatagon. Ang Pilipino, pangmahigatagon. Very generous ang Pilipino. My dear student, after high school, continue to be generous, that you could share your time, your talent, even your treasure. Timan-i ang inyong edukasyon, dili ra para kaninyo. Ang inyong edukasyon, gihatag sa Ginoo kaninyo, aron kini ipaambit ninyo sa uban. Ang pagpaambit nini, alang sa kayuhan sa tanan, dili alang sa imong kaugalingon lamang. Be generous of your time, be generous of your talent, be generous of your treasure. Second is that service, ang pagpangalagad. Muna diya sa Ebanghelyo ato nadungog, ningon ang Ginoo, gipadala ko kamo aron kamo mamungag daghan. Unta ang atong pagpangalagad. Sa atong balay, we were taught na mag-alagad ta sa atong balay pagtabang sa mga bulaton sa balay. Sa atong school, we were taught unsa pagpangalagad by joining sa mga different school activities and organization, even the extracurricular activities. We were encouraged to serve. You are not here to be served, the Lord said. We are here to serve. Na akita dinhi dili alagaran kung dili kita ang mag-alagad. Service ang importante in order for us we could share what talent that God has given to you. Fairness, patas. Now, I was asking kanina, unsay fairness sa Bisaya? Unsay fairness sa Bisaya? Patas? Kay karong panahon na
daghang kayong moabusar, di ba? Bisan sa school gani, daghang magbuli, kay sila mga powerful sa uban na classmate nila. Bisan gani sa atong balay, daghang po magbuli, kay sila mang pinalangga sa ilang ginikanan. But we need right now, ang atong youth, in order to have a good future in our country, mulaban kita na patas. Dili kita magdaog-daog sa uban. Dili nato ipakita mas powerful ta sa uban. Dili ta mapangitawan mas dato ta sa uban. Kundili pantay-pantay with fairness in our life. That should be in our mind in order to find hope in our land today. Muna soon ko, in your secondary education, ang importante gyud aron mapapadayon kita ang atong mga pag-ampo. Mangutana ko ninyo, kinsa goy mo simba matag Domingo ninyo? Honestly, raise your hand. Every Sunday, musulod sa simbahan. Less than 10 ragod. Kinsa goy karon ragod nakasulod sa simbahan? Naabaw, karon ragod nakasulod sa simbahan. Kinsa giinitan diha sa ilang likuranan kay nakasulod sa simbahan? Naaba? Bitaw, no? Ayaw kalimot, unsay naa kanato gikan sa Dios. Kay gikan sa Dios hinumdumi kini, atong pasalamatan nato ang Ginoo. It is important now to give back to God what the Lord has given to us. So muna natay Baccalaureate Mass, una sa tanan, ihalad nato sa Ginoo ang iyang gihatag kanato. Ikaduha, pasalamatan nato ang Ginoo sa tanang grasya na nadawat nato nining kalibutana. Remember, we are always in journey. Usarang atong tumanon sa atong kinabuhi, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios kanato. In the gospel we heard, the Lord said, mamunga kitag daghan. Last Sunday, I share a story, perhaps kato ni Simba ninyo, about a group of people na mountain climber. Ningon sila, mukat katag bukid, abuton nato ang peak sa bukid. Dayon, pag journey nila sa tunga-tunga, nabahin ang grupo sa tulo. Ang una ningon, kapoy padayon ang atong journey, mubalik na lamang mi. Unsay among pagkaon diring dala, amoy pabalon ninyo, kay kapoy pundalon kay bugat. First group, ni surrender, ni pauli. The second group, ningon, diri rata, kay nindot naman diri sa atong journey. Ayahay na kaayo, taas ang atong naabot. Dayon makita na natong Siquijor, even ang Dapitan, makita nato. Even behind the Siquijor, we could see Bohol Island and Cebu. We just stay here because we are contented already to be here. And the third group, tingon, we have to continue our commitment, our journey. And so, ang usa ni pauli, ang ikaduha, ni kontento ragod, unsay naan nila, kay nalipay ragod sila dito. Ang ikatulo, nagpadayon silang journey. Ang ikatulo, pag-abot dito sa peak, they were so satisfied in their life, kaya they were able to do their commitment and reach the peak of the mountain. The question, my dear student, right now, which group do you belong? The first group, na mo surrender ta? The second group, na ayahiya na gud ta, na dili kita mo irog sa atong life? O the third group, abuton gud nato ang commitment, hangtod mabot nato ang atong danggo, o hangtod mabot nato unsay plano sa Dios kanato. The Baccalaureate Mass reminded us that the Lord has a mission for all of us. It is important to discover what is God's mission para kanatong tanan. Amen. Please stand for the prayer of the faithful.